Mateo 21. Sa duol na sila sa Jerusalem ug miabot na sa Betpahe sa bukid sa mga olibo, gipaunan ni Jesus ang duha sa iyang tinun-an. Giingnan niya sila, "Pangadto kamo sa baryo nga anaa sa unahan, ug makita ninyo ang usa ka asno nga gihigot uban ang nating niini. Tangtangi sila sa ilang higot ug dad-angan hikanako. Ug kun may mubadlong kaninyo ingna siya nga nagkinahanglan niini ang Ginoo aron ipadala dayon niya ang asno ug ang nati." Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta, "Sultihi ang syudad sa Sion, karon moanhi kanimo ang imong hari. Malumo siya ug magkabayo sa asno ug sa nati niini." Busa miuna paglakaw ang mga tinun-an ug gituman nila ang gisugo ni Jesus. Ilang gidala ang asno ug ang nati, gihapinan nila sa ilang mga bisti ug mikabayo si Jesus. Usa ka dakong panon sa mga tawo ang mibuklad sa ilang mga sapot didto sa dalan, samtang ang uban namutol og mga sanga nga kahoy ug gikatag nila sa agianan. Ang mga tawo nga nag-una kang Jesus ingon man ang mga nagsunod kaniya naninggit, "Hosana, dalaygon ang kaliwat ni David. Bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios." Sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, nagkaguliyang ang tibok syudad. Nangutana ang mga tawo, "Kinsa man kini siya?" Sila mitubag, "Si Jesus, siya ang propeta nga taga Nazaret sa Galilea." Unya si Jesus misulod sa templo ug gipapahawa niya ang tanan nga namalit ug namaligya didto ug gipangtuwad niya ang mga lamesa sa mga tigkambyo o kwarta ug ang mga lingkuranan sa mga nagbaligyag sa lampate. Siya mingon kanila, Nasulat sa kasulatan nga ang Dios miingon, "Ang akong balay pagganganlag balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan." Ang mga buta ug ang mga bakul miduol kaniya dito sa templo ug giayo niya sila. Nangasuko ang kadagpuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod sa pagkakita nila sa katingalahang mga butang nga iyang gibuhat. Nangasuko usab sila sa mga bata nga didto sa sulod sa templo nga naninggit, "Dalaygon ang kaliwat ni David." Busa miingon sila kang Jesus, "Nakadungog ka ba sa ilang gisulti?" Si Jesus mitubag, "Oo, nakadungog ako. Wala ba di ay kamo makabasa ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga bata ug ang mga masuso gibansay mo sa paghalad ug hingpit nga pagdaig kanimo?" Unya mibiya si Jesus kanila ug migula sa syudad paingon sa Betania ug didto siya mipahulay sa pagkagabii. Sa pagbalik ni Jesus paingon sa syudad niya ng pagkabuntag, gigutom siya. Sa daplin sa dalan nakakita siya usa ka kahoy nga higera. Miduol siya niini apan wala siya nakitang bunga kundili mga dahon lamang. Busa giingnan niya ang kahoy, "Dili ka na gayud mamunga." O diha-diha nalaya ang higera. Nakakita niini ang mga tinun-an ug gihibulong sila. Nangutana sila, "Nganong nalaya man dayon ang higera?" Si Jesus mitubag, "Mao kini ang tinuod. Kun motuo lang kamo ug dili magduha-duha, makahimo kamo sa akong gibuhat niining kahoy nga higera, ug dili lamang kay kinira. Makahimo usab kamo sa pagsugo niining bungtura sa pag-ambak ngadto sa dagat ug mahimo kini. Kun motuo kamo, madawat ninyo ang bisan unsa
nga inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo. Si Jesus mibalik sa templo samtang nagtudlo siya ang kadagkuan sa mga pari o ang mga punuan sa mga Hudeo miduol kaniya og nangutana. Unsa may imong katungod sa pagbuhat niining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo niining katungura? Si Jesus mitubag kanila. Mangutana ako kaninyo og usa lang ka butang, ug kon makatubag kamo tug-anan ko kamo sa akong katungod sa pagbuhat niining mga butanga. Diin man gikan ang katungod ni Juan, sa pagbunyag gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao? Gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya, miingon sila. Unsa may atong itubag kung miingon kita gikan sa Dios, moingon siya kanato nganong wala man lagi ka mumutuo kang Juan? Apan kun moingon kita gikan sa tao, mahadlok usab kita kung unsay buhaton unya sa katawhan, kay sila rabang tanan hugot nga nagtuo nga si Juan usa ka propeta. Busa giingan nila si Jesus, wala kami masayod. Og miingon siya kanila, dili ko usab kamo tug-anan diin gikan ang akong katungod sa pagbuhat niining mga butanga. Karon, unsa may inyong hunahuna? Dahay tawo nga may duha ka anak nga lalaki, miadto siya sa magulang og iyang giingnan. Dong, trabaho karong adlaw didto sa parasan. Mitubag siya, dili ko motrabaho. Apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya. Oo, moadto ako, mitubag siya, apan wala siya moadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan, sila mitubag ang magulang. Unya si Jesus miingon, sultihan ko kamo nga ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babaye una pang makadawat sa panalangin sa paghari sa Dios kay kaninyo. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag aron pagtudlo sa mataro nga pagkinabuhi apan wala kamo motuo kaniya. Ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babaye hinuon maoy mituo kaniya. Apan kamo bisag nakakita namo niini wala gihapon maghinulsol o mutuo kaniya. Si Jesus miingon, pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikoral niya kini og nagkalot siya lungag nga giukanan sa ubas ug nagtukod siya pasilunganan sa gwardiya. Unya, gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa ting pamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon, gibunala nila ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala na usab sa tag-iya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kay sa unang gipadala ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan gipadala niya ang iyang anak, mingon siya, sa walay duha-duha, tahuron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa masaop ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya, tanapatyo nato siya og maato na ang parasan. Busa, gidakop nila siya unya, gidalangad to sa gawas sa parasan o gipatay. Karon inig-abot sa tag-iya unsa may iyang buhaton sa mga saop? Nangutana sa Jesus. Sila mitubag,
So walay duha-duha patyon niya kadtong mga taong dautan o pasaopan niya ang prasan og laing mga tawo nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa pag-abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, "Wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kay kuno walay kapuslanan na himo hinuong bato nga labing mapuslanon, buhat kini sa Ginoo o kay bulungan gayud kini." O midugang pagsulti si Jesus, "Busa sultihan ko kamo nga ang mga pagpanalangin sa paghari sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga bunga." Nakabati ang kadakuan sa mga pari ug ang mga Pariseo sa mga sambingay ni Jesus ug nasabtan nila nga sila ang gipasabot ni Jesus. Busa nanunguha sila pagdakop kaniya, apan nahadlok sila sa mga tawo nga miila kang Jesus nga usa ka propeta.